Nato live via Zoom si Miss City Soraya Dataya, Registered Social Worker, Project Development Officer sa Home for Girls and Women sa DSWD 11. Miss City, maayong buntag! Buntag. Ayan. Thank you kayo, ma'am, no? Sa imuhang panahon na makauban ka namo karon sa serbisyong straight to the point. Ma'am, ang Home for Girls and Women is mao ngini siyang shelter facility nga gahatag og housing, education and livelihood support no sa kababainhan nga biktima sa child abuse and exploitation. Kumusta karon ang estado sa atong kababainhan, Miss City, ang hapos diha sa inyong shelter facility as of August 2023 po? Hi ma'am, pasensya na kaayo ma'am ha. Medyo dili na ako na-catch up kay naputol-putol ka. Pero ang akong na-catch up, yes po, is unsay kahimtang sa ato ang mga kliyente sulod sa ato ang center na Home for Girls, ma'am, no? Yes, ma'am. So before ko magpadayon, ako lang sang brief lang na introduction kung kinsa di ay si Home for Girls, no? Si Home for Girls and Women, kay isa siya sa mga residential care facility sa DSWD Field Office 11 na nag-cater og atong mga kababaihan na nag-edad 7 years old to 59 years old, no? Kadalasan sa ato ang mga kliyente, ma'am, is referred by our local government units sa Tibuok Region 11, no? So sa pagkakaroon na atay 52 ka kliyente na naakaron diri sa sulod center, ma'am. Ma'am, ang kanang imong giingon nga gi-refer sa LGUs diha sa inyuhang kanang sa DSWD, unsay sagad nga nasinati ni ining mga kliyente po diha sa inyuha, ma'am? Yes, ma'am. Sa pagkakaroon, ma'am, kadaghanan sa ato ang mga kliyente na gi-refer is nakasinatoy gyud og sexual abuse, no? Sa ilahang family ba, no? Kaila, no? Sa community, ma'am. Ma'am, with that, unsa po'y ginadalit sa ahensya, ma'am, niining mga kliyente po? Sige. So sa ato ang mga programs and services, ma'am, no, number 1 gyud dira ang social services, no? Kung asa dira ang case management sa ato ang mga clients. Ikaduha ang ato ang psychological services. Ikatulo ato ang educational services kung asa makapadayon og eskwela sulod sa center ang ato ang mga kliyente, ma'am, and that's for free po, no, in partnership na with MR, Human Environmental College Incorporated. Then we also have medical services, ato ang home life services kung asa nagahatag og temporary parental care, no, naatay mga house parent sulod sa ato ang center, naatay spiritual enhancement ug livelihood services, no, nagakandaktag mga productive skills development trainings. Recently, ma'am, nagkandaktag the training on dressmaking ug basic housekeeping in partnership with TESDA 11, ma'am. Ma'am, how's their response po sa inyong mga ginabuhat nga support sa mga kliyente, ma'am? Yes, ma'am. So far, ma'am, ang ato ang mga kliyente is very willing, no? They voluntarily submit you themselves na mo engage sa ato ang mga programs and services, no? Ug responsive pud sila, ma'am. Kung naaman sila yung mga kinahanglan, mo ingon gyud sila, no? Kanang makaingon gyud tag nakauyon sila sa ato ang programa sulod sa center, ma'am. Nice. Unsa bay pamaagi ni ana, ma'am, sa proseso once nga nahatag na ninyo ang support or matan-awan ninyo nga unsa ba naman pwede na sila mogawa sa center? Yes, ma'am. Opo, actually, naatay mga cases, ma'am, na court-related siya na ay mga filed case, no? Number 1, yun na namo na ginatanaw, ma'am. Ug ikaduha is ang safety nila sa community. Kung ready na ba na muuli sila ug ready na ba ang community na dawaton sila, no? Mauna ang ato ang mga gina-consider to decide kung okay na ba sila na muuli, ma'am. Okay, so naamoy intervention, ma'am, or ang LGU sa family kadtong sa mga kliyente, ma'am? Yes, ma'am.
Actually, ma'am, naami mga referral. For example po, ang family po is in distress din, no? Syempre, dili gyud lali, ma'am, na naatay isa ka family member na makasinati og sexual abuse, no? Gina-refer namo sila counseling sa ato ang LGU. Usahay kung makitaan pod nato, ma'am, na si family is incapable gyud, no? Nagatry ta og mobilize og resources, naga-refer pud ta sa atong LGU na mahatagan sila livelihood assistance ba, ma'am? Ma'am, sa inyong data, nagdaghan ba inyong kliyente karon or nag-ubos na ang ihap? O unsa po'y sagad mga edad ani, ma'am, nga naa sa inyong center karon? Yes, ma'am, no, nagkadaghan gyud siya, ma'am, kung tan-awon nato, no, naami mapagawas nga naapoy mosulod na mga bag-ong kliyente, ma'am, no, in terms pod, no, sa ato ang age nag-range gyud tag 7 years old ang pinakabata, ma'am, ang ato ang pinakatigulang sulod sa center is 28. Kaluoy intawon, ma'am, nakasinati intawon og sexually abused, no? Katong 7 years old. Ma'am, unsa po'y kining angay buhaton sa mga siguro na atay mga listeners karon ba nakasinati og mga pagpangabuso sa ilahang balay? Asa ba sila una mo adto, ma'am? Yes, ma'am, no? Kung sila nakasinati og pang-abuso sa community, ma'am, dili gyud sila magduha-duha moadto sa ato ang mga otoridad, no? Na i-assist sila, no, sa ato ang pulis, sa ato ang mga barangay social worker, or kung naa sila sa munisipyo ron, sa ato ang mga MSWDO, no, na mga social worker, ma'am. So, ma'am, human nga moduol sila natong authorities, LGU. So, ang LGU, ma'am, mauto sila'y muhatag og recommendation nga ipailawom ni sila diha sa inyong programa. Yes po, ma'am, sila'y muhatag og recommendation. So dili siya ingon nga diretso nga moo adto ang kining kliyente o kining usa ka babae diha sa inyong opisina. Actually, ma'am, naami cases of walk-in, ma'am, but we encourage, ma'am, na muadto sa gyud sila MSWDO, no, for immediate response pud gyud, ma'am, kay for example, gikan pa sila layo, ma'am, then muadto pa sila Davao, no? Basin samot madugay, ma'am. At least, ma'am, no, klaro kaayo. Ma'am, naamoy ginahatag nga support, kining livelihood support, naaba mo yung mga ganing partner pod nga mga private sectors, ma'am, aron maghatag pod og ginabang niining atong mga kliyente diha? Yes, ma'am, ubay-ubay pod ang mga private organizations, ma'am, na nagakandak og mga activities diri sa ato ang center with the blessing and permission pod sa ato ang regional director, ma'am. So okay ra gyud ay kaayo makig-partner sa kining DSWD sa Home for Girls and Women, ma'am? Yes, ma'am. Opo. Sige po. Ayan, ma'am, salamat kaayo ni ana nga mga impormasyon. Basin duna pa kay gusto nga ipaabot sa ato ang mga suking tigpaminaw karon or dugang announcement diya sa inyong opisina, ma'am. I'll give you time po. Go ahead, ma'am. Yes, ma'am. So sa ato ang mga kababaihan dira sa community, no, dili ta mahadlok muduol sa ato ang mga authorities kung kamo nakasinati og pang-abuso, either ba na physical or sexual, no? Kay naaman ang government na mutabang ninyo, no? Ginaawhag ta mo, no, na duol gyud sa authorities nato para matagaan mo og tabang. Ma'am, klarohon lang nako lastly, ma'am. Kining mga ginahatag nga support and programa diha sa DSWD ato ang mga kliyente no nga kababainhan, wala na sila bayaran or libre diha, ma'am, ang ilahang makuha nga kining benepisyo? Yes, ma'am. Libre po, ma'am. Dili gyud maningil si DSWD, ma'am. Masking piso po. Okay. Maayo kay ni nga programa, ma'am, kay sama sa imong giingon nga nagadaghan na ang kababainahan nga biktima gyud sa sexually abused. Ma'am Siti Soraya Dataya, salamat kay sa imong panahon, ma'am, and until next time, maguban-uban ta dinhi sa ato ang programa, and good morning po. Yes, ma'am. Daghang salamat po. Daghang salamat. Ato nakauban mga kasama, registered social worker, project development officer sa Home for Girls and Women sa DSWD 11, Miss Siti Soraya Dataya. Serbisyo, straight to the point.